The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt amongst us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios, og amahan sa tanan, biha ni Kristo, imong anak, og among manunubos. Imong gihimo kaming tanan, nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay, nga naa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diya sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan, aron ang imong presensya mag-auhag kanamo sa pagpadayon sa imong makaluwasnon nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo, ug sa kanunay mangita sa imong kamatuuran, ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, aniyan usab ang tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Okay, happy 36th anniversary, no? RMN DXDR Dipolog. Okay, niya karon no, ka sa ulog ta sa ika-36. Ka tuig nga pangalagad sa RMN Dipolog, no? DXDR 981 Dipolog. Okay, nahamta na to diri no, pag-abot kinato sa istasyon nga nagahimo og manyanita, no? Ang RMN DXDR Fans Club. Okay, naghinao ta nga kining maong pagsaulog karon sa gihapon inyong tubangan no ang RMN DXDR Dipolog nga mapalapad pagyod, madugangan pagyod ang iyang pagpangalagad dinhi sa atong dapit no sa Dipolog, dili lang diri sa Dipolog, taman pagyod sa maabot sa signal ni ining maong istasyon. Ug amo di ay malipayong ipahibaludaan ninyo nga human-human na gyud ang pag-ong building sa RMN DXDR Dipolog. Unahan na dapit niining namutangan karon sa atong building, no? O di na nato di ta ka fix gyud og unsang mga adlaw, pero tuol na gyud no, soon mabalhin na ta og musamot pagyud kakusog ang signal sa RMN Dipolog, no? Both sa AM og FM. Okay, now niining
laing adlaw sa Ginoo o niining laing segment sa tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Mao gyapon ang makiguban kaninyo si Silbert Don Duyano Sr. alias Veridas o kipit sa 24 no, sa bulan sa Abril tuig 2016. Okay, now dirita sa atong padayon nga kaakuhan sa maong tulumanon. Atong ipadayon ang paghatag kaninyo o kahayag may labot na niining pag-uswag o paglambo sa teolohiyang Katoliko kanang gitawag na tug development of doctrine. Atong ipahinumdum kanunay nga kanang pag-ingon nato nga development of doctrine sa tinuhuang Katoliko dili na nagpasabot nga nagdugang ang mga pagtulunan sa Katoliko. Dili yung ana pagsabot. Kaya ang uban sabton man na nila og nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan ang Katoliko. Dili, no? Kanang pag-ingon nato nga nag-uswag ang teolohiya o doktrinang Katoliko, ang buot ipasabot ana, nag-uswag o naglambo ang iyang mga responses. O unsa man na responses kanang iyang tubag. O kanang iyang pagsabot o pag-interpret sa kasulatan sa Christianity naglambo. Dili kay nagtudlo og mga bag-ong pagtulunan. Parehas ba ana bang usa ka bulawan? Ang usa ka bulawan awahin na diskubre. Awahin na diskubre sa usa ka lugar. Sa dihang pagkadiskubre sa maong bulawan, dili pagkasabton nga ang maong bulawan nitungha ni exister sa dihang nadiskubre. Dili naa na ang maong bulawan sa maong dapit, wala lang ma-discovery dayon. Awahin na siya ma-discovery. Ingon na ang pananglit nga paghulagway o paghatag nato kaninyo o example o ehemplo ni anang development of doctrine o development of responses o sa mga responses kanang tubag. Magkaanam paglambo ang atong pagtuo, magkaanam pod og lambo ang atong tubag o kana bang mga responses. Ang ato gyung key part o bahin sa Biblia nga atong gibasihan anak na hinumdum mo katubang nangalibog ang mga tinun-an sa gitudlo ni Kristo mahitungod sa iyang pagpakaon sa iyang lawas ug pagpainom sa iyang dugo. Di ba nangalibog sila, mga tao nangalibog. Mga tinun-an iya nagyong giingnan kamube nalibog bapod mo, bapod mo kasabot. Mubiya bapod mo nako kay katong ubang mga tao na miya man kiwa man kasabot. So may ingon ni Pedro, ikaw na Ginoo, wa mi mahimo. Gawas sa pagdawat ni ana. Munay gipasabot ni Pedro. Bot pasabot nga bisag wa pa sila kasabot. Kinahanglan mo tuo sila. Pero nagingon ang Ginoo nga muabot ra ang panahon nga makasabot ra mo. Inana. Ingon na ang kuan kana bang paghatag nato kaninyo og kana bang pamatuod. Kay kinigong Christianity dili man ni kana bang murara siya og kanang gapundo. Kana bang gapundo nga wala mag-irog yun na mulambo yun na bisan sa gidaghanon. Hinumdum mo atong gibasa na to tong San Marcos 4:30 nga 32 nga ang gingherian ni Kristo sa pagsugod giulagway pinaagig sumbingay nga gipanag-ing sa usa ka liso sa mustasa na inig tanom gamay nga liso sa mustasa apan inig tubo mahimong labing dako. Di ba? Mao na ang gingherian ni Kristo, mahimong labing dako sa pa maglambo. Dili kay murara siya og liso ra gyapon nga gamay. Dili, no? Mahimong labing dako. Unya, imagine mag 2,000 ka tuig na ang maong gingherian. So
dugay naman kayo, nasugdi ni Kristo, so mahimo na ning labing dako sa to pa. Lambo na ni kayo. O gunya ang tudling pod sa Juan 14:12 nga nagingon ng Ginoo nga kinsa tong buot mahimong akong alagad o magbuhat sa akong gibuhat o magbuhat siya labaw pa niini. Labaw pa niini. So mao na nga dili dautan. Gani mao gani mo insakto hinon nga ang simbahan maglambo hinana. Unya, kung ato ra bang huna-hunaon no balansihon og mayo, kana ganing mga igsuon nato nga misupak anang development of doctrine, pag-uswag sa pagsabot sa pagtuong Kristiyano, kanang mga nagsupak ana, kung ato pong hilngon ba ang ilabang mga tagsa-tagsa kapundok o mga tagsa-tagsa katinuhuan, dili pud ta kaingon nga wala pud sila galambo o kana bang wala mag-irog kay bisan gani sila naglambo man pud o kana bang nag-irog man pud nga dili ta kaingon nga og unsa toy picture ug unsa toy dagway sa pagsugod ni Kristo nga ingon ato ra gyud dili ta kaingon ana gauswag gid siya gihapon para sa anang example kanang mga igsuon natong Iglesia ni Kristo. Oh, di ba ang Iglesia ni Kristo naaman sila pasugo magasin pero di as Biblia wala pay pasugo magasin, di ba? Dayon niadto ang pagsugod gyud sa iglesyang gitukod ni Kristo, wala man sila pagsaulog og anniversary sama anang anniversary matag July 27 sa mga iglesia ni Kristo. Di ba? Wala may July 27 nga pagsaulog og anniversary ang iglesia ni Kristo dias Biblia. Pero kining iglesia ni Kristo ron, naa may pagsaulog og anniversary matag July 27. So, bisan sila nga nagsaway anang kanabang mga paglambo sa Katoliko na mga kausaban nga gitumbok na to kanang paglambo. Kaya duha man na kaklase ng kausaban. Kausaban nga paglambo o kanang kausaban nga pagsimang. Pagsimang sa mga pagtulunan ni Kristo. Now, ang atong baruganan diri sa ang kahayag sa pagtuong Katoliko, ang paglambo sa tinuhuang Katoliko, wala siya musimang. Wala siya musimang. Ato nang ipamatuod ninyo. Hinoon ang mga igsuon natong mga dili Katoliko, ilan ng akusasyon nga ang ato kunong paglambo sa tinuhuang Katoliko misimang wala na kuno magsubay sa gitudlo sa mga apostoles. Sama pananglit moingon sila nga tanawa na ilang style. Sa Biblia di ta kabasa matud pa nila nga ang mga apostol walay kanabang nagsaulog og mga piyesta pinahinungod sa mga santos. Mo man ang ilang gamiton nga argumento. Ang mga apostol ni adto, wala sila magpiesta o kana mga piyesta nga sama anang atong gibuhat ron nga magpiesta ta pasidungog ni San Vicente. Magpiesta ta pahinungod tuig-tuig man na ni San Antonio. Di modo moingon din sila nga bag-o maning kasaulughana. Wala pa man ni panahon ni adto sa panahon sa mga apostol. Pras anang pagrosaryo. Wa man tayo mabasa sulod sa Biblia nga nagrosaryo ang mga apostoles. So, karon kay nagrosaryo naman mo mga Katoliko, lahi na inyong pundok, dili na mao ang gisugda ni Kristo ni adto kay wa pa may rosaryo, wala pa may pagsaulog og piyesta ni San Vicente, og kanang pag piyesta pod ni San Antonio. Mao nang moingon din sila, klaro kayo nga kanang tinuhuang Katoliko, kanang iyang paglambo, dili na paglambo nga kana bang balido, kundi pagsimang na sa kamatuoran. Unsa may tubag na to ana, unsa may kahayag na to ana. Well,
kanang pagsaulog nato og piyesta alang ni San Vicente o kanang pagsaulog nato og piyesta alang ni San Antonio dili na pagsimang sa gitudlo sa mga apostoles. Kay wala gyud tay mabasa sulod sa Biblia nga pagsimang na o pagsukwahi. Oh? Gani no kanang moingon sila ana, maigo ra man pud sila ana no, masumbalik dasdasan ra pud sila anang ilang argumento kung moingon ana sila. Kay mulutaw man nga kung wala pa kuno gihimo panahon nila ni adto sa mga apostol, but pasabot dili natong pwede himuon karon. Mo man ang ilaa nga ug unsa to ilang gipanghimo ra sa una, mao ra gyud to. Dili na ta makapuno. Naman po yung mga tudling sa Biblia nga ilang gamiton ana, pero para na to wala lang masabti o nahimong out of context lang, munang nakaingon sila og ingon ana nga benediction o kanang pagsaway sa Katoliko. Mao na. Kay kung ingon na naon na to pagsabot nga kung unsa ra to'y ilang gihimo sa una, dili ta kapuno, dili ta kapalabaw, mo supak man po na sa giingon ni Kristo sa Juan 14:12 nga kinsa kuno tong mahimong iyang tinun-an maghimo sa iyang gibuhat ug maghimo siya glabaw pa niini. O masupak na pud ana kay ang kang Kristo nga tinuhuan wala man siya magsupak anang pagpalabaw o pagpalambo. Na karon boy no maingon sila nga okay ra na veritas nga maglambo pero kanang dili masupak sa gitudlo sa mga apostol. Na karon mangutana ta nila, kana bang pagsaulog og piyesta alang sa mga santos sama ni San Vicente, San Antonio, nasupak ba na sa gitudlo sa mga apostolos? Naabay mabasa sa Biblia nga si Pablo, si Pedro, nga si Kristo gyud nanudlo nga nasupak na sa iyang pagtulunan kanang pagpasidungog o pagpiesta alang sa mga santos? Wala man tayo mabasa sa Biblia na. Gani kung atong sabton ang mensahe nga gitudlo ni Kristo ug sa mga apostol, masabot na to nga wala na siya magsimang, wala na siya magsupak nga naman. Kaya unsa man daay ng pagsaulog na to og piesta alang sa mga santos? Pagpasidungog na nila o buhat na siya sa pagpahibalo nga ato po silang gihimong ehemplo o gihimong example ang mga santos. Unya naaman na sa Biblia kanang himuon na tong example po ang mga santos sa mga gihimo na tong example si Kristo. Asa man ang mabasa sa Biblia? Na nasa unang Korinto 11:1, no? Unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Ato ning ukbon karon ng Biblia, no? Kadali lang ako sang tanawon diri. Yan basahon na to ang unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 1. Gingon, busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Unsa ko no? Si Pablo nagsulti aniha, dili ako. Niingon si Pablo, busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Sa laing pagkaistorya, niingon si Pablo nga, himo apo ko ninyong panig-ingnan. Ingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. So, sama ra pos pag-ingon nga, kung pasidunggan nato si Kristo, pasidunggan pod nato ning mga tao sama sa mga santos nga pasidungog o nagsunod ni Kristo. Ingon ana ra na. Kay kini mga santos God, nakaambit man ni sa himaya ni Kristo. So kung si Kristo atong gipasidunggan labaw sa tanan, pasidunggan po natog apil ning iyang mga sumusunod
O mga bayani manggali ni sa itong pagtuo. Magpasidungog manggali ta ni Rizal nga usa lang siya kabayani sa gamayng nasod sa Pilipinas, unsa pa ka ang mga santos nga ang ilang kabayani pang tibuok kalibutan kung universal. Okay. Now, kanang moingon sila nga Katoliko mo na siging galambo, siging gadugang. Sila nga nag-ingon ana, wala ba pud gadugang, wala ba pud sila ga usab o galambo. Daghan kayo, sama nang ingon ka nga. At tuta pananglit sa gawas atong Iglesia ni Cristo nga naa sila'y kanang pasugo magazine. Paglambo naman na, kausaban naman na. Kay sa Biblia wala may pasugo magazine. Di ba? Sama ng may pagwali sa mga ministro, pinaagi radyo o telebisyon. Wala pa man na panahon sa mga apostol kaya wala pa may radyo o telebisyon. Pero wala ta magsaway ana kay kana laging paglambo, dili ta ng paglambo daotan. Na kanang ato pong paglambo nga magpasidungog tag mga santos sama ni San Vicente, San Antonio, dili man po na daotan. Gani ang tumong ana na uyon man diri sa Biblia. Kay unsa man daay ng pagpiesta na tualang sa mga santos, pagpasidungog na nila. O pagpahinumdum po na nga ato po silang gihimong panig-ingnan. Kay mo may giingon ni Pablo nga sa 1 Corinto 11:1 nga busa sundan ninyo ako sa mga gisunod ko si Kristo. Sa to pahimuon po natong example ning mga santos. Di ba? Nya nahinumdum ko na amang uban mo ingon nga aberitas kana agong piyesta gipahunong naman na. Naaman na sa tagna sa Osias 11 ba to? 2:11? Osias 2:11 nga nag-ingon diha nga pahunongon ang mga piyesta. Apil magalit na ipapahulay. Pero ato naman yung na-explicar sa nangagi na to mga programa nga ang gipahunong diha nga tagna sa Osias 2:11 kadto mga piyesta sa daang kasabutan o kanang igpapahulay nila sa daang kasabutan nga ilang gipatunong apila ng pagpatunong sa ikapito ka adlaw semana kay ang moral law nga mugahin og usa ka adlaw sa usa ka semana nga gitawag ng ikapito kay human man na sa unom ka adlawng trabaho den ikapito mao man na mo nay moral law nga naas 10 ka sugo. Unya ang pagpatunong sa ikapito seremonyal kay dili man specific ang balaod. Mao na nga kanang pagpatunong mausab na. Mao na ang tinuod nga doktrina sa igpapahulay. Dili pareha sa doktrina pud sa mga Seventh-day Adventist nga kung moingon galig ikapito ka adlaw semana dayon. Ilang giusab ang doktrina sa igpapahulay para nga mutapot yun na sige sa ikapito ka adlaw semana para dili mausob. Mo na nga ang Katoliko gani mo ilang pasanginlan nga gausab kuno sa doktrina sa igpapahulay wala oy. Sila mo gausab. Kay ang igpapahulay dili man na specific. Di ba? Ang igpapahulay gyud doktrina unom ka adlaw trabaho ikapito pahulay dili kay ikapito ka adlaw semana. Pero kadtong akong kaatbang sa debate katong higala na akong Adventist nibasa doon na siya gigamit nga hubad sa Biblia nga mabasa ng 7th day of the week diya sa Exodo 20. Niya nitubag ko nga wala na magbase sa original nga translation. Kay sa interlinear Hebrew di man nakabasa ang 7th day of the week. Kanang 7th day diha. 7th day after 6 days works dili na necessarily nga 7th day of the week. Mao na nga ceremonial ang pagpatunong unsang adlaw magsugod og trabaho og seremonyal ang pagpatunong sa ikapito. So sa to pa mubabol ang igpapahulay basta ikapito na human sa unom ka adlawng trabaho. Mao na tinuod nga doktrina sa igpapahulay. Nya kay kang Ellen White kanang sa Seventh Day Adventist ilang man yung ipatapot ng 7th day after 6 days works sa 7th day of the week. Sa to pa sila may gausab sa doktrina sa igpapahulay. Di modo sila may wala magsubay. Dili kay ang Katoliko. Di ba? Hawa mo kabantayan na? Niya, gisigutan rin ba ng Pablo sa Colosas 2:14-17 nga kadtong ilang ipapahulay sa raan, landong rato. So ito pag ipaabot ang fulfillment ato. So ito pa doon na katumanan niya. Nasa katikism sa librong Katoliko
Domingo naman na. Fulfillment of the Sabbath. Paras pag-ingon nga kadtong tuli ang fulfillment ana sa bagong kasabutan bunyag. Then katupong sa daang kasabutan kadtong ilang larawan sa bitin nga tumbaga nga gipahimo sa Dios ni Moises ang katumanan ato kamatayon ni Kristo sa krus katong pag-isa. O kana pong ilang igpapahulay nga matunog og 7th day of the week ang fulfillment ana sa bagong kasabutan Domingo adlaw sa pagkabanhaw asla kabalo ana, di ba? Mao na ang gisgutan ni San Juan sa Pinadayag 1:10 adlaw sa Ginoo. Dili na Sabado, no? Ako nang nadiskubrehan nga dili na Sabado ng adlaw sa Ginoo nga gisgutan sa Pinadayag 1:10. Basa mo ana mga sinulat sa mga early fathers sama sa ni Obispo Ignacio. Klaro kayo sa sulat ni Obispo Ignacio, disipulo ni San Juan, nga kanang adlaw sa Ginoo sa Pinadayag 1:10 Domingo na, no? Dili mo balik na puta na ato sa nang biyaan kay nahumanata ng tupikuha. So padayon tani. Now, kanang muingon sila nga nisimang naman ang pagsaulog o piyesta alang sa mga santos. Wala tay mabasa sa Biblia nga nisimang na. Gani, masabot na to nga nagsubay gali noon ta sa unsay gitudlo sa mga apostol sama ni Pablo. Kining sa unang Korinto 11 versikulo 1 nga nag-ingon siya, sundan ninyo ako sa mga gisunod ko sa Kristo. Sa laing pagkaistorya, himua po kong panig-ingnan ninyo, maingon nga gihimo kong panig-ingnan si Kristo. Sama rapos pag-ingon nga pasidunggi po ko ninyo, sama nga pasidungog ko ni Kristo. Pero kanang pagpasidungog, burag self-serving pod kung musulti si Pablo ana. Pero kita na yung musabot. Kita na yung musabot sa iyang giingon nga, sunda po ko ninyo, maingon nga gisunod ko si Kristo. Di ba? Kita na yung musabot. Nga naman, kay si Kristo, ng iyang himaya, makaambit man ang mga santos. So, logically, sa maayong pangisip, kung nagpasidungog ta ni Kristo, i-apil po na itong pasidungog ng iyang mga alalay. Di ba? Pares ragunaan ng gani, kung magpasidungog ka usa ka, kuan ba? Kana bang mayor o gobernador, i-apil man po ni magpasidungog ng iyang mga alalay. Kailain po kay paminahon nga dili na ito i-apil ng pasidungog na iyang mga alalay. Ingon ana, umaw na itong pagpiesta alang sa mga santos. Unya, kaning mga piyesta na to, bag-o ni siya nga mga piyesta. Dili ni katong mga pistang gipahunong. Ha? Unya, asa magahom ang simbahan sa paghimo, ana, kanang mga New Covenant Feast, kanang mga bag-ong kasaulugan. Kita sa wayon ta nila ana mga bag-ong inbento na to mga kasaulugan. Wa man po na masupak sa Biblia. Gawas og magsaulog tag pista alang sa Dios. Ana bang maghimo ba tag kasaulugan nga masupak sa doktrina nga gitudlo sa mga apostol? Nga bawal man ang Dios. Pero dili bawal ng pagpasidungog sa mga santos. Mao nang dili daotan ang pagpiesta alang sa mga santos. Unya asa magahom ang simbahan sa paghimo ana? Naaman na sa Mateo 18:18 kadtong giingnan ni Kristo ang iyang mga unang mga sakop sa simbahan, mga lideres, mga tinun-an giingnan niya. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. Mateo 18:18. Unya kanang gahuma, ilag yun ang gigamit. Nasa buhat 16:4 nga nagkauyon kuno ang mga pangulo sa iglesia og mga lagda og mga balaod. Unya ilang gipatuman ngadtos mga magtutuo na sa Biblia nga pwede makahimog galig balaod, pwede makahimog mga debosyon, bisan unsa goy idili og itugot. Gani kanang pagsaway nila sa Katoliko nga mag-inbento og mga balaod, mag-inbento og mga kasaulugan, sawayon na nila nga sila pod naman pod sila ana sama ana Iglesia ni Kristo. Para sa nang ilang kuan kanang naman na sila mga balaod pod sa iglesia. Na inumdum ko nga, naana sila'y balaod nga kanang mo eskwela sa pagkaministro, bawal lang kanang mag-uyab-uyab. Kay unya ra na inighuman og eskwela pagkaministro. Na kung hibaw na wala na sa Biblia. Pero ilan ang balaod, kay naman kuno sila'y gahom, kay ang mga lideres sa pagtuo na may gahom. Nagkaroon, mulutaw ni ron nga, sila na ay otoridad sa paghimog mga lagda niya ang Katoliko nga mga lideres. Wala. Kamay lang nila kung sila pero Katoliko dili pwede. Murag unfair po kayo ng ingon-ana nga baruganan. Pero kung subayon po na to,
Diha naman po ta mag-cross-examine, pananglit mo, uyon sila nga, pwede makahimog lagda ang mga kadagkuan sa iglesia. Pero ang pangutana, kinsa mang mga kadagkuan ron, hugpong sa mga kadagkuan sa usa ka pagtuo, nga tinuod yun nga otorisado. O, di ba? Diha naman po dahin ta mag-cross-examine na kung muadto ta sa mga sa kanang sanggunian sa Iglesia ni Cristo, man na sila gikag authority. Ang ilang authority gikan sa ilang executive minister. Nya musangko na didto ni Felix Manalo. Si Felix Manalo mao na ga-ordain sa mga ministro. Dayon ang mga ministro o ang executive minister nila kung kinsay mapuli ni Felix Manalo mao na po'y mag-ordain og mga ministro. Ang pangutana, asa magikag authority si Felix Manalo? Kana man dayon. Pero ani ka sa mga obispong Katoliko, klaro kayong authority gikan sa mga apostoles. Nga naman, kay diri sa Biblia, ang paghatag og authority, pinagi sa pagpandong sa kamot o kanang ordination. Di ba? O, hinoon katong mga apostol, gidiretso to sila pagpili, pag-authorize ni Kristo. Pero na may instruction go si Kristo nga magpili sila og mga sumusunod nila, kaya di man po sila magdugay nga, mga matay man po sila. So, kanya ang gingherian ni Kristo magpadayon man, mao na nga kinahanglan magpili po sila mga successor kay ang gingherian ni Kristo magpadayon, dili maguba, dili maputol, sumala sa Lucas 1:33. Di ba? Mao na nga ang paghatag og authority, dili nato na kalimtan kung gusto ba ta ba makahibalo unsao man nato pag-ila sa tinuod nga gi-authorize nga mga magtutudlo diri sa Biblia og sa mga sumusunod pa, umaabot pa nga sunod-sunod nga mga henerasyon. Simple ra, dili na tuwad o ng kanang ordination. Mo gyud na siya pinaka-importante kay kanang ordination God mo man ay pag-authorize. Kay dili man bisan kinsa ra ang gipang-authorize ni Kristo. Ang iyang gipang-authorize sa iyang panahon ang mga apostol. Diyan ang mga apostol pod mag-authorize pinagi pagpandong sa kamot. Di ba? Na ang pangutana ron, kinsa may ga-authorize o gapandong sa kamot ni Felix Manalo? Wala. Sila manggali naman na, angkon man sila ana nga, walay ga-ordain ni Felix Manalo kay ang ilang rason kuno kay siya may gasugod. Kay nawala mong kuno tong unang iglesia ni Kristo pagsugod, kay naapostata man kuno, completely disappeared. Mo nang kinahanglan na puglaing sinugo, aka na amoy mubalik na yung gaya ng doktrinaha, nga no, mahulog nga kadtong gisugdan ni Kristo dili lig-on. Di ba? Kay nawala man. Kinahanglan pa maglaing sinugo. Dili na kay ang last messenger of God, ako man na isgutan sa lamdag sa kahitasan gahapon. No? Kinsa man? Ang last messenger of God, si Jesus Christ, sumala sa Hebrews 1 verse 1 to 2. Unya ang lig-on man ang gitukod ni Kristo sa to pa magpadayon sa to pa kanapong ordination sa pagkaministro o pare. Wapoy putol. Mao na ang pangutana ron, kinsa may ga-ordain ni Felix Manalo? Wala, sa to pa. Dili yun authorize ng iyang mga ministro, kay siya mismo, wa man gani siya ma-authorize o mapandungis kamot o maordinahi. Mo man gani siya pagtulunan o doktrina sa panagiusa, kanang pag-authorize. Kay kung wala gali pag-authorize, but masabot, pwede bisan kinsa lang. Manudlo. Pwede. Mo na nga, mo bitaw na ni daghaning relihiyon ron agi ana nga igora mo basa sa Biblia dayon maayo man mo interpret den mo ingon dayon husto sinugo nako. Mo ni daghaning relihiyon. Kay ang pag-authorize mao man ang pagbasa ko ng Biblia. Then i-interpret. Ug unsay nasabtan? Maayo nako mo interpret. Lupig pa nako ng mga pare. Eskwela og pila ka tuig. So sinugo nako. Mo na gihimo ni Felix Manalo. Sulod siya sa iyang kwarto, gisiradan, gihangyo, gisultian, gibauran ng asawa nga ay kog tugawa ha. Nagtuon ko no siya Biblia dito. Hindi ko no siya tugawon. Paggawas, naingon na din siya sinugo ko. Ingon na bagod ang pag-authorize o pagpadala sa Ginoo diri sa Biblia. Dili.
ang pagpadala o ang pag-authorize nga gihimo sa Ginoo iya yung gipamili personally ang mga apostol. Then ang mga apostol pod iyang giingnan magpili po sila unya ang ilang paagi sa pag-authorize kanang pagpandong sa kamot o pag-ordain. Niya kay lig-on man ang simbahan ni Kristo sa to pa wala na siya putol ng ordination o pag-authorize sunod-sunod. Wa may laing relihiyon nga makasubay anang kanang ordination gikan jud sa mga apostol, Katoliko ra. Mao na nga ang tinuod nga gi-authorize nga mga magtutudlo mao ni mga obispong Katoliko. Then maapil na po ng mga pare kay giordinahan man po sila sa mga obispo. Nakaron moingong ka Veritas, nganong nanudlo man ka nga dili man ka ordain o man ka pandungis kamot nga mahimong pare o ministro. Well, now ako wa ko'y katungod sa kanang maingong kag ministerial. Pero ako gikag katungod. Tungod kay gibunyagan kong Katoliko, pwede ko mo announce pod, mutudlo, base pod sa ilang gitudlo. Dili ni ako. Ako ang gipanudlo diri. Ingon ana. Okay, ang mga Katoliko pod, by virtue of baptism, na nahimo pong mga tinunan, isip pod, extension pod sa mga pari, nga motabang po ta nila sa ila pong buhat kay usaman ta diya sa simbahan. Provided nga dili lang kita magtudlo og supak sa ilang gitudlo. Kay sakop ra man ta, mimlo ra man ta. Di ba? Hinoon dili po ko kagarantiya nga personally dili ko masayop kay kana agong magsangyaw ko diri sa radyo o bisan asa, duha man ko na posible nang mugawar sa akong baba. Either official o mga pagtulunan sa simbahan nga official or naapoy mapuno nako nga gikan ra pod nako. Mao na say di ta kabantay ana. Kamo na kung magtuon pod mo makabalo mo nga asa si Veritas na insakto asa pod siya na sayop. Dili man pud kumpasiatab diri nga tanan na konsulti puro sakto. Kay posible man ako masagulan pod akong personal. Hinoon posible pod nga naa po koy personal nga gipanudlo diri nga mutakdo ra pod sa gitudlo sa mga opisyal. Muna importante man gud diha nga mutakdo. Dili kay mahimong mupuno kog argumento basta dili lang supakon ako ang principal doctrine sa mga authorized persons. Kaya importante man gud ang authority go diha sa iglesia. So mao na no. So balikan na to tong mahitungod sa piyesta. Kanang pagpiyesta na to o ni San Vicente, ni San Antonio, wala na sa Biblia litra por litra. Kaya wala pa man po na sila sa panahon sa mga apostol. Awahin naman na sila ni San Vicente o ni San Antonio. Parehas lagod sa pag-ingon ba nga, nganong magsangyaw man ta pinaagig radyo o telebisyon, nga wala pa man na panahon sa mga apostolis. Ingana naman na ilang argumento, di ba? Mayon sila nga, ang mga unang Kristiyano wala man magpista ni San Vicente. Wala man nagrosaryo. Wala man nagpista ni San Antonio. Di modo ni simang na ng Katoliko. Ingon na naon ba na ito pagsabot? So kung atong awaton ng ilang argumento, maingon ta nga, si Ellen White nagsulat mga libro. Ngawa man siya sugua sa Biblia nga magsuwat sa libro. Di na po tamo tuon anak ni Ellen White kay nagsulat man siya mga libro nga wa man siya sugua. O ang mabasa des Biblia galing gisugo ra gyud pagsulat kana raman si Juan kanang pinadayag nga isulat kuno tong panan-awon nga iyang nakita. Pero ang uban galing apostol wa may instruction nga gisugo pag panulat ila-ila raman tong kaugalingong kabubuton nagsulat sila. Ingon ana. Ingon sila nga kung wa pa day gihimo nila sa una, bisag maayo ra. Di ta kahimo. Kuan. Ana, kungod kay wala sa Biblia. Na, pagkadaghan ra bang gibuhat sa mga dili Katoliko ron nga wala sa Biblia. Tagaan mo na ako usa pa ka example. Sa una, ang mga apostol, magwali, nga wala pa'y sipit-sipit nga Biblia nga parehas karon nga naay bag-o og daang kasabutan. Kay katong sa una god panahon nila, scroll lang to unya daan pang kasabutan kay wala pa'y nasulat bisag usa ang mga apostol. Kaya ang mga apostol nagsugod og sulat diha naman sa mga 40 AD o 45. Kapag sugod yun sa simbahan ni Kristo, gisugo na sila sa pagpangwali, wala pa na insigida, wa pa sila nasulat sa bagong kasabutan. Ang ilang kasulatan katupang daang kasabutan. Nga, scroll pa gyud to.
Niya magwali sila, di pa sila magsipit-sipit og Biblia nga naa nay bag-ong kasabutan. Di ba? Oh, nya nga nung karon ng mga ministro, pastor sa ubang tinuhuan magsipit-sipit na magkumpleto nga Biblia. O kausaban na. Niya manaway ba pud nila kaya mga apostol sa una magwali wala pay sipit-sipit nga Biblia nga naa nay daan og bag-ong tugon. Binaba ra man gyud tong ilang gihimo ora. O sa pagsugod yun sa simbahan ni Kristo. Oh? Di ba? So, mao na, simple kay na ba nga analysis nga kanang ilang mga pagsaway sa Katoliko, maigo ra po sila. Oh. Tsama na laging pasugo magasin sa mga iglesia ni Kristo. O nga nung naama mo'y pasugo magasin nga, dias Biblia, wala may pasugo magasin. Oh, di ba? Di ba? Nahinomdom po ko, naputo'y Adventist nga nakahinabi na ko sa Facebook. Ingon siya nga, daghan kay mo mga Katoliko gidugang-dugang kanang inyong katikisim. Wala mo magtudlo anang naas Biblia, inyong gitudlo kanang naas katikisim. Gisaway na po datong libro, ni balos po ko. Pero akong pagbalos, pagtubag to nga, dili dautan ng katikisim. Umingon ko nga, di ba si Ellen White nanulat mapug mga libro? Oh, nanulat mapug libro si Ellen White. Niwa manggali tayo mabasa sa Biblia nga gisugo siya sa pagpanulat. Kaya sa Biblia gani, ang litra por litrang mabasa din ang gisugo sa pagsulat. Kiniraman si Juan kining sa pinadayag nga gisugo siya sa pagsulat, pero ang uban wa naman. Ito may basa litra por litra, di po dautan ng pagsuwat. O ingon na nga, ingon sila nga, di may mutuoan ng katikisim kay ulas Biblia. Oh. Na ang pangutana po, nga nang mutuo mantaan ng sinulat ni Ellen White o kanang pasugo magasin. Nga wala man sa Biblia. Boy no, mayon sila na may mga tudling diha mabasa sulod sa mga libro ni Ellen White o kana kunong sa pasugo magasin. Unya, kanang katikisim, wala ba rin ay tudling sa Biblia? Basahara gud ninyo ng katikisim, di ba? Naan ay mga daghang tudling sa Biblia. Daghan. Unya, maingon sila nga, sagulan mag-interpretation. Kaya nga no, sa ilang libro, wala ba sagulag interpretation? Parihas raman ta, og buto na naon kanang libro ni Ellen White, o kanang pasugo magasin, o kanang katikisim, parihas ra na nga naay teksto sa Biblia na apoy interpretation. Mamili lang ka diha aron og asa ka nga interpretation mo tuo. Na ako, diri kus Katoliko nga naman, kaya ang mga obispo, ang ilang ordination, gikan man sa mga apostoles. No, gatong gihatag na ko ninyong example. Kinsay magtutudlo, no? Ni Obispo Ignacio. Kang kinsa man siya nga disipulo, si Obispo Ignacio. O katubang, nagtawag og Katoliko sa iglesyang gitukod ni Kristo. Di ba? Niadtong 110 AD. Si Obispo Ignacio man to. Ang unang migamit anang pulong Katoliko, iya ka nang gibunyag o iya ka nang gingalan sa iglesia rapod na gitukod ni Kristo. Mo nang makaingon ko, gibalik-balik na ninako, nga kining Katoliko, mao ni ang iglesia ni Kristo sa Biblia. Kay gitawag man ni Obispo Ignacio og Katoliko ang iglesyang gitukod ni Kristo. Therefore, usara di ang iglesia ni Kristo nga tinuod og Katoliko. Kay dili man na lain-lain kung nganlan sa laing ngalan. No? Parehas ni Simon, gitawag og Pedro. Dili man maduha katao si Simon og Pedro, usara man. Si Saul, gitawag og Pablo. Dili man maduha katao lain-lain si Saul og Pablo, usara man. Si Jacob, sa Biblia, sa daang kasabutan, gitawag og Israel. Tungod ba kay gitawag siya sa laing ngalan na duha na, nahimo ng duha katao si Jacob ug Israel, usara, ako ngalan yun. Paghimugso na ko, gitawag ko sa kong ginikanan og Silbert. Pagkadako-dako na ko, gianggaan po kog Babi. Pagkadako na ko, gitawag po kog Veritas. Natulo na akong katawagan, Silbert, Babi, Veritas. Nahimo ba kong tulo katao lain-lain, dili, uy, usara. Mao po na ang iglesyang gitukod ni Kristo, gitawag ni Obispo Ignacio Katoliko. Therefore, usara day ang iglesia ni Kristo og Katoliko. Ano maghimo pa man taglayang iglesia ni Kristo? Nga daghanon day na to. Ikumpetensya pag yun sa original nga iglesia ni Kristo. Nga maoning Katoliko. Nga maingon sila nga, kami mo'y tinuod nga iglesia ni Kristo kay naagoy ngalan. Diya sa gawa sa simbahan, klaro kayo, iglesia ni Kristo, ana mo anang cathedrals Katoliko, wala gali ngalan, wala gali sipra. Nakaroon, unsa man dayon ng iglesia? Ngalan? O ka na ngalan, aksidente lang na.
Kaya ang iglesia, katauhan. Gitukod ni Kristo. Ang iglesia, bisag di pa ni muna nganlan, kung si Kristo may gatukod ana, iglesia gyud na ni Kristo. Yeah, subaya rago ng history sa Catholic Church, kinsa may gatukod anang pundok nga Catholic Church. Wa may lain, mo ato ka sa Grolier, si Kristo. Mo ato ka sa International Encyclopedia, Kristo gihapoy pasanginlan. Oh, mga standard references basta mo ingon gali kinsay gatukod sa Katoliko, Kristo ginay pasanginlan. Basaha rago ninyo ang Grolier o kanang International Encyclopedia. Puros gyud si New Book of Knowledge. Si Kristo gihapoy pasanginlan nga nagtukod sa Iglesia Katolika. So kay si Kristo may gatukod ang Iglesia Katolika, historically, therefore, bisan pagdili na butang ngalan ng iyang simbahan niyang Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios, Iglesia gyud na ni Kristo. Kay ang tinuod nga Iglesia, ang gitukod man nga pundok ni Kristo. So bisan pagdili na nimo butang name tag, kung si Kristo may gatukod ana, si Kristo may gatukod ana. Ana de ka anang iglesia nga bisag dili si Kristo may gatukod, den nganlag iglesia ni Kristo, nganlag iglesia sa Dios. Naunsa naman na asa may tinuod nga iglesia ni Kristo? Kadtong gitukod gyud ni Kristo nga wala butangig sipra diha ang simbahan? O kanang iglesia ron nga ang simbahan gibutangan jud nimtag, iglesia ni Kristo, o nya dili si Kristo may gatukod. Asa may tinuod ana ron? Klaruhan na lang ta ba? Oh. Iglesia ni Kristo kunuhay, pero nimtag ra iglesia ni Kristo, pero dili si Kristo may gatukod. No? Dili lalim ning akong komentaryo kay mahulog man gyud nga mga piki ng mga punduka na gigamit ra ang ngalan ni Kristo. Dili man po na ikatingala kay sa Biblia gipasidan ana ta nga daghang maggamit-gamit sa ngalan ni Kristo. Di ba? Okay, atong pamasahon ning pamatuod nato ngano nga ang tinuod yun nga gi-authorize ni Kristo og sa mga apostoles kini mga obispong Katoliko, no? Well, atong pamasahon ning mga referensya nga ang uban ani dili gali Katoliko nga referensya. Ang maong mga pamulong ato gyung masabtan nga ang mga obispo gyung Katoliko ang tinuod nga gi-authorize niining pagpanudlo mahitungos Biblia. Nga naman, unahon na to ang Pasugo Magazine sa mga Iglesia ni Cristo nga pinitsahan March-April 1986, page 4 by Philhon B. Puentes. Giingon, I have nothing against the fact that the Catholic Church which exists to this day could be traced back from the 1st century. Ano? Kung giingon ni Philhon B. Puentes, magsusulat sa Pasugo Magazine, siguro ministro po ni. Nagingon siya, I have nothing against the fact that the Catholic Church, which exists to this day, could be traced back from the 1st century. Nga ang kagikan kuno aning Katoliko nga simbahan, masubay gyud ang iyang kagikan panahon sa unang siglo. Di ba? Ang tinuod nga simbahan ni Kristo, nagsugod yun sa 1st century. Kay 1st century man nasugdi ni Kristo. So, makaingon ta nga kining ordination sa mga obispo gikan jud sa mga apostoles kay gikan man sa unang siglo. Nya napay laing kuan. Pasugo Magazine gihapon sa mga Iglesia ni Kristo. Abril 1965, page 41. Niingon sila, so we don't question the claim of the Catholic apologist that the Catholic Church alone could be traced back its origin to the apostles. Mas grabe kay gibutangan yung pulong alon. Akong usbo na, giingon nila sa Pasugo
April 1965, page 41. So we don't question the claim of the Catholic apologists that the Catholic Church alone could be traced back its origin to the apostles. Nga, dili kami mo question o musupak ang pangangkon sa mga Katoliko nga tigpanalipod nga ang Katoliko lamang nga simbahan, mo'y makasubay sa iyang kagikan panahon yun sa mga apostoles. Sa ato pa, ang gasultian ang mga ministro sila, dili sila kaangkon nga masubay ang ilang kagikan panahon sa mga apostoles natural. Nga naman kay 1914 rago na ang ilang pundok sugod. Nya, sila mismo sa ilang pasugo niangkon sila nga Katoliko lamang ha? Maoy makasubay sa iyang kagikan nga maganid gyud pagbalik panahon sa mga apostoles. Therefore, siya mo'y tinuod nga apostolik. O bitaw nga, kay ang dalan god sumala sa buhat 24:14, ang dalan, ang iglesia gitawag magdalan, nya sa Jeremias 31:21, ang dalan butangag timaan o ilhanan. Mao na nga usa sa ilhanan sa dalan o iglesia mao kanang apostolik. But pasabot kagikan sa mga apostoles. Kagikan sa mga apostoles. Na mao na nga diya sa official descriptive sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Di ba? Iglesia Katolika Apostolika Romana. O mao nang apostolika. Ni asa man ta nganong ato man ang gibutangag timaan. Kay naaman si Jeremias 31:21 nga butangig ilhanan ang dalan. Niya kanang iglesia dalan man kay si Kristo dalan god. Niya ang iyang iglesia lawas man na niya. So to padalan po ang iglesia. Na sa buhat 24:14. Niya naaman si Jeremias nga butangan yung ilhanan na bunang gibutangag ilhanan dayon sa mga pare. Nga unang ilhanan nga kini Santos o balaan. Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unsa may gibasihan anang timaan nga Santa, Holy. Ang mga sakop gitawag sa pagkasantos. Unya mo po na gitawag yun ni Pablo sa unang Korinto 14:33. Nga niingon siya nga ang iglesia sa mga balaan o iglesia sa mga santos. Naa sa unang Korinto 14:33. Then lain pong timaan, kay butangan naman lagig timaan, Jeremias 31:21, mao nang yung kag-Catholic, sa may but-pasabutan ng Katolik, alang sa tanang kanasuran. Unya mo man gilitok po ni Kristo sa Marcos 11:17 nga ang akong balay nganlan og alang sa tanang kanasuran. O di ba? Biblical gihapon. Dayon nganong apostolic kay gikan sa mga apostoles. Nganong Roman kay ang sentro imbis Jerusalem, Roma na. Kay matag religion ro na amang gyud sentro. Na kanagaling mo yung iglesia ni Kristo asa may ilang sentro. May tawag nila Central, nas Manila o nasa Philippines ang sentral nila. Di ba? Nya kana pong pagtawag o pagtimaan og Roman sa iglesyang gitukod ni Kristo but pasabot ang sentro to as Roma. Ngano unsa may basis an as Biblia nga ang sentro Roma? Well, sa atugong naobserbahan ang usa ka pundok ug asa gali nagsugod didto pod ang sentro. Para sa iglesia ni Kristo. Diri man nagsugod mao nang ilang sentral na diri Pilipinas. Ang Adventist asa man ilang sentro. Manghambog ra ba na sila mo'y tinuod kay naas Biblia ilang pagtulunan. Pero kanang iglesia ni Kristo sa Biblia, ang sentro ana dili man na Amerika. Jerusalem man na. Kaya na sa buhat 24:14, ang iglesia nagsugod sa Jerusalem. Unya, kanang Adventist, nagsugod mo na sa Amerika. Sila mang Ellen White, ana. Ang sentro gani, bisan sa ang Adventist ron, ang ilag yung kuan, ang kuan na amang yun sa kuan, Amerika. Kaya dito mo na nasugde ni Ellen White. Pero ang kang Kristo, ang sentro, Jerusalem, kaya dito man nasugde. Pero, niingon manggod siya sa Mateo 21:43 nga ang maong gingharian pagakuhaon gikan kaninyo diha sa Jerusalem ug igatugyan sa usa ka lugar o usa ka dapit o nasod depende kung saan nimo paghubad basta lugar ug itugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon pagayo. Mateo 21:43 atong masabot diha nga ang sentro di ay imbis Jerusalem mabalhin. Naon sa manang dapitan sa buhat 2:39 layo kuno na sa Jerusalem. Layo nga dapit buhat 2:39. Dayon
kanang dapita ang mga nanimuyo ana dili mga Hudyo, mga Hintil. Na sa buhat 22-21 nga lugar sa mga Hintil. Namutakdo gina sa Roma, kay ang Roma lugar man sa mga Hintil. Nasa buhat 23:11. Sa diyang giingnan ni Pablo, giingnan ni Kristo si Pablo nga, Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Imagine ha, ang giparalel sa Jerusalem, Roma. Nganong dili Tesalonica, nganong dili Corinto? Tungod kay unsay giingon ni Kristo sa Mateo 21:43, ang gingharian, pagakuhaan nganha kaninyo og igatugyan sa usa ka nasod nga magmabungahon. Ubang hubad katawhan. Kanagong katawhan o nasod, interchangeable na nga hubad. Kay ang pundok kod mahimong mang tawgon og nasod. Mao na siya. Mao na nga pagakuhaon nga na kaninyo igatugyan sa kanasod nga magmabungahon, unsa man ang nasura, maklaro, masabot, klaro nga ang Roma nasa buhat 23:11. Sa diyang giingnan ni Kristo si Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Ang pangutana, natuman ba gyud sa Roma nga nasod nga magmabungahon pag-ayo ang iglesia, usa ka dapit nga magmabungahon pag-ayo ang iglesia, naa sa Roma 1:6-8 atong basahon ni Roma 1:6-8 nga natuman gyud dito sa Roma, mao nga didto na nabalhin ang sentro sa iglesia. Mao nang gibutangan po siyang timaan nga Roman di ay ang iglesia ni Kristo. Mao na siya nga iglesia Katolika Apostolika Romana. Atong basahon mga igsuon, no? Roma 1:6-8. Matod pa ni Pablo, lakip kamo nga anaa sa Roma, natanawa, dili Pilipinas ha, dili Amerika, Roma. No? Lakip kamo nga anaa sa Roma nga gitawag sa Dios aron maiya ni Hesukristo. Busa gisulatan ko kamong tanan nga mga taga Roma nga gihigugma o gitawag sa Dios aron mahimong iyang katawhan. Hatagan unta kamo grasya o kalinaw sa Dios nga atong Amahan. Og sa Ginoong Hesukristo. Sa bersikulo 8, una sa tanan, nagpasalamat ako sa Dios pinaagi kang Hesukristo alang kaninyong tanan diya sa Roma, kay nasangyaw sa tibuok kalibutan ang inyong pagtuo sa ato pa na tinuod yun nga dito sa Roma. Nagmabungahon pag-ayo ang iglesia bisan pa sa dagko kayong mga kakulian. Unsay mga kakulian? Kato mga panglutos nga gihimo sa gipanguluhan sa mga emperador nga pagano sama ni Nero, di ba? Unya masuportaan pag yun na sa church history book ng ancient medieval history. Kung nagbasa mo ng libruha, history book na ancient medieval history, giingon, the church that's founded by Jesus Christ began to spread victoriously in the Roman Empire in spite of the greatest odds. Ang iglesia kuno nga gitukod ni Kristo nagsugod sa iyang madaogong pagkaylap sa Imperyong Romanhon taliwala sa mga dagko kayong kakulian. Na tinuod yun sa Roma. Bisan paggilutos nagdaghan noon kay mo magunay giingon pus Biblia nasa nalimot ko teksto na sa Juan 14:12 12:24 nga katubang niingon nga gawas kung kini mamatay mamunga kinig daghan. Gisabot na sa pipila ka mga Catholic theologian nga mao kuno ng dugo sa mga martir. Matag martir gali nga Kristiyano igpapatubo na sa simbahan. Mao na nga gilutos man ang iglesia dito sa Roma, daghan tuog na nga matay, pero ang ilang dugo nagsilbi nga igpapatubo. Yes. O bitaw nga nahimong labing dako ning Christianity. Di ba? Particularly Catholic, kay Katoliko may nahimong labing dako. Kung magisgot tag Kristiyanong tinuhuan, katumanan anang Marcos kapitulo 4, 30 ngadtos 32 nga gingharian nga mahimong labing dako. Okay. Nawa naman tay igong panahon. Sa sunod Domingo pohon atong i-expound pag-ayo kining pagpasidungog sa mga santos. Nindot kay ni kay daghan kay mga bersikulo sa Biblia nga gaauhag na to nga magpasidungog tag mga santos. Unya klaro kaayo nga natuman na kanang magpiesta ta tuig-tuig alang nila, no?
Okay, so wa naman tayo igong panahon. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, pinagi sa atong halangdong obispo, Monsignor Sibero Kaermari, uban sa mga kaparian, kining ubos ninyong alagad sa maong tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano, Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side, Danilo Luod o Expedito Ilumba, moingon, Happy 36th anniversary RMN Dipolog. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.